Juan Kapitulo 13. Gihugasan ni Jesus ang tiil sa iyang mga tinun-an. Bisperas kadto sa kasaulugan sa pagsaylo. Nasayod si Jesus nga miabot na ang panahon sa iyang pagbiya ni ining kalibutana ug pag-adto sa amahan. Kanunay niyang gihigugma kadtong mga iya nga ania sa kalibutan ug gihigugman niya sila hangtod sa katapusan. Nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinun-an ni adtong taknaa gitisok na sayawa ngadto sa hunahuna ni Judas nga anak ni Simon Iscariote ang pagbudhi kang Jesus. Nasayod si Jesus nga gitugyan kaniya sa amahan ang tanang gahom ug nga siya gikan sa Dios ug moadto sa Dios. Busa mintindog si Jesus, gihukas niya ang iyang sapaw ug nagbakos siya tualya. Unya naghuwad siya tubig sa planggana ug gihugasan niya ang mga tiil sa mga tinun-an ug gipahiran sa tualya nga iyang gibakos. Miduol siya kang Simon Pedro ug si Pedro miingon kaniya, "Ginoo, hugasan mo ba di ay ang akong tiil?" Si Jesus mitubag, "Dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat apan makasabot ka ra unya." Pero si Pedro miingon, "Dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil." Pan si Jesus mitubag, "Kung dili ko hugasan ang imong tiil, wala kay labot kanako." Si Simon Pedro mitubag, "Kung mao kana Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi kundi hasta usab ang akong ulo ug mga kamot." Apan si Jesus miingon, "Ang nakaligo hinlo na ug dili kinahanglan nga manghugas pa gawa sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na gawa sa usa kaninyo." Nasayod ng daan si Jesus kinsa ang nagbudhi kaniya. Busa miingon siya, "Kamong tanan hinlo na gawa sa usa kaninyo." Human niya kahugasi ang ilang mga tiil, gisulob pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw ug mibalik siya sa iyang dapit sa lamisa. Unya nangutana siya, "Nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag kanako magtutudlo og Ginoo ug husto kana kay mauman kana ako. Kun ako ang inyong Ginoo ug magtutudlo, naghugas sa inyong mga tiil, kinahanglan nga maghinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Naghatag ako kaninyong panag-ingnan aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Sultihan ko kamo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon ug walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuoran, bulahan kamo kung inyo kining buhaton. Wala ako magsulti mahitungod kaninyong tanan. Nakaila ako sa akong gipili apan kinahanglan matuman ang kasulatan nga nag-ingon, ang tawo nga nakigsalo kanako sa pagkaon nahimo nga akong kaaway. Kisultihan ko kamo niini sa wala pa kini mahitabo aron inig kahitabo na niini mutuo kamo nga ako mao. Tihan ko kamo ang mudawat kang bisan kinsa nga akong ipadala mudawat usab kanako ug ang mudawat kanako mudawat usab sa napadala kanako. Gitagna ni Jesus nga budhian siya. Human kini isulti ni Jesus, nasubo siya pag-ayo ug miingon sa walay lipod-lipod, "Sultihan ko kamo nga ang usa ka ninyo magbudhi kanako." Nagtinan-away ang mga tinun-an ug nahibulong pag-ayo kung kinsa ang iyang gipasabot. Usa sa mga tinun-an nga gimahal ni Jesus naglingkod tupad kaniya. Si Simon Pedro minsinyas kaniya ug miingon, pangutan-a si Jesus kung kinsa ang iyang gipasabot. Busa ang maong tinun-an misampig pag-ayo kang Jesus ug nangutana, "Kinsa man siya Ginoo?" Siya mao kadtong hatagan ko ni ining tipik sa pan, human ko kini ikatuslob. Mitubag si Jesus. Busa mikuha siya pan ug gituslob niya kini o gihatag kang Judas nga anak ni Simon Iscariote. Sa pagdawat ni Judas sa pan, si Satanas misulod kaniya, miingon kaniya si Jesus, "Buhata dayon ang buot mong buhaton." Walay usa ni adtong didto sa kan-anan nga nakasabot nganong gisulti kadto ni Jesus ngadto kang Judas. O kay si Judas man ang nagkupot sa putintil sa kwarta, pipila sa mga tinun-an na gunang-huna nga gipalakaw siya ni Jesus aron pagpalit sa ilang gikinahanglan alang sa kasaulugan o kaha may ipahatag si Jesus ngadto sa mga kabos. Gidawat ni Judas ang pan ug midali siya paggula gabii kadto ang bag-ong sugo. Sa nakalakaw na si Judas, miingon si Jesus, "Karon ang anak sa tawo gipasidunggan ug ang Dios gipasidunggan pinaagi kaniya. Ug kon ang Dios gipasidunggan pinaagi sa anak sa tawo, ang anak sa tawo pasidunggan sa Dios pinaagi sa iyang kaugalingong himaya ug kini buhaton dayon. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga kadagkuan sa mga Hudyo
dili kamo makaadto sa akong adtuan. Maghatag ako kaninyong bag-ong sugo paghigugmaay kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo. Paghigugmaay usab kamo. Kung mahigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Gitagna ni Jesus ang paglimod ni Pedro. Si Simon Pedro nangutana kaniya, Ginoo, asa ka man moadto? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makaadto sa akong adtuan apan makaadto karaon niya. Si Pedro nangutana, Ginoo, nganong dili man ako makauban kanimo karon? Andam ako pagpakamatay alang kanimo. Si Jesus mitubag, andam ka ba gayod pagpakamatay alang kanako? Sultihan ko ikaw, sa dili pa mo tugtugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulog.